Balita sa panglawas, ang mga negative daing nga mga emotion mga kigsuunan dako kaya kining epekto sa atong utok o sa atong lawas. Labi na gyud kining kasuko. Ang pagkasuko gyud usa ka komplikasyon sa emosyon na nakaapekto kini sa atong utok sa atong lawas sa lain-lain nga pamaagi. Kini usab atong sayron no ang mga psychological effect para mahibaluan nato og ato na malikayan ang kanunay nga pagkasuko. So kadaghanan sa atong emosyon nagsugod sa bahin sa atong utok nagitawag kining amygdala. Kini ang usa ka almond shape structure nga haduol kini sa hippocampus og naa kini sa matag hemisphere o kilid sa atong utok. Ang usa sa mga function sa amygdala mao kini magdala og signal sa atong lawas sa panahon nga adunay nakakabahalang sitwasyon. Sabot ipasabot kung grabe din nimo ka masuk-anon, something wrong sa imuhang utok. Kung kita dai masuko ang amygdala mao kini mag-ingon sa atong mga muscles sa atong lawas na mahimo kitang tense. Kabantay mo kung masuko mo, mura mong magkurog. Mo taas or mupaspas ang pagpitik sa itong kasing-kasing. Musaka ang pressure sa itong dugo. Lakip ng di nataganahan, murag di takahibalo kung saon na pag-relax. So dinhi, ang atong atensyon manggod, gumikas itong kasuko, ang nabaliwala na kini. Gawas pa ni ini, ang perminti dahil nga pagkasuko, nagpa-trigger sa atong fight response. Mo nang gusto ta perminti og away, mahimo kitang agresibo og perminti kita palaban. So human sa atong kasuko di ay ang atong lawas adin sila nagsugod na mo kalma pero na tense na ka. Sa mga proseso, dili kini siya paspas mga kaigsuunan. Mudugay man gud ni siya kung pila pa ka mga minutes. So delikado kung sa imong mahimo no. Atol sa imong kasuko, labi na kung irritable ka. Susama sa emosyon usab, daghan ang mga angayang kontrolon pinaagi sa gitawag og anger management. So unsa man gid ang epekto ni istong panglawas og sa ato ang sa atong panghuna-huna. Ato kini nga sayron mga kaigsuunan. Kung perminti day ka masuko, perminti ka labdan og ulo. Mao kini ang epekto pag manakit sa atong ulo kay atong balikon matense man ang atong mga muscle sa atong liog og moabot kini sa tension headache. Labad imong ulo mag-migraine na ka. Mo kini hinungdan na dali kang kapitan og migraine gumikan sa suko, stress og uban pa. Ikaduha ang mga tao dai nga masuk-anon minus ang ilang katulog. Ang insomnia manggod epekto kini sa kasuko sa imong una ug ana kini sa imong lawas. Sa maong emosyon sa atong lawas, mas taas ang estado mahimong rason sa tensyon na perminti na ka-alerto, mura perminti ka palaban, mao ning magka-insomnia ka lisod imong pagkatulog. Kini ang resulta sa daghan nga stress, lakip na ang nahibaluan subay sa pagtuon na ang perminti nga pagkasuko mao kini ang nakasinati kaniini. Mataas ang presyon sa imong dugo o posible kang atakihon. Mao sab kini hinungdan mga kaigsuonan sa depression nganuman. Ang epekto manggod sa kasuko sa una-una sa tong lawas mahimo kining daling kapitan sa depression. Kini gumikan kay ang imong lawas mahimo man kini og cortisol nga maoy gituring isip stress hormone. So, gumikan kay ni saka man imong cortisol level sa imong stress hormone, gipaubos ang taas nga cortisol level o serotonin sa atong lawas gitawag kini og happy hormone. So, control di eta, di ta dapat sige kasuko. Gumikan ni ini, gumikan sa imong kasuko, ubos ang imong serotonin level o taas imong stress cortisol. Nawala na ang imong happy hormone. Ang problema sa short-term memory. Ang mga masukanon ay mga kaigsuonan, mga lintunon. Usa sa mga epekto sa cortisol ang rason sa pagkawala sa neuron sa hippocampus. Ang hippocampus manggod nga naa sa atong utok mao responsable para sa short-term memory, lakip na ang pagmugna ng bag-o na mga alaala. So nagpasabot nga kung ikaw perminti masuko, the more ka mahimong limtunon pag-abot sa panahon. Ang kasuko pwede makabaton og daghan nga pangmatagalang epekto sa atong una-una lakip sa lawas sa usa ka tawo. Kini ang hinungdan kung anong importante kaayo nga kontrolado kita sa atong kasuko og ayaw mo pagkaulaw no nga mangayo og tabang sa mga eksperto labi na sa mga isyu nga adunay komplikasyon sa atong emosyon. Namoy mga tawo nga gamay lang butang matrigger na dayon dali ra kaayong masuko mo kini hinungdan ng gitawag og obsessive
compulsive disorder. So ato kining hisgutan mga kaigsuonan sa mosunod pa nato nga health news kung unsa maday kini nga diagnostic gumikan kay gitawag man kini og mental disorder.